Dunay usa ka batanon nga diin sa iyang pagkabatanon naa niya ang pagkamatan. Nagpasabot mga kaigsuunan, daghan siya mga talento sa kinabuhi. Mao nga usa ka higayon mga kaigsuunan, miadto siya sa usa ka doktor kay wa siya kasabot sa iyahang gibati mga kaigsuunan, no? Sa iyahang pagkabatanon. Wa siya kasabot. Mao nga miadto siya sa doktor o nagpatanaw siya. Miingon ang doktor kaniya, dong kaning imong sakit lisod kaayo ning ispilingon. Oo. Masayon pa ispilingon ang COVID. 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 Pero ang imong sakit lisod ispilingon. Oo. Ang akong sugyot mao ni, sugyot number 1. Mubalik lang ka dinhi, iniguman nimo nga mahimo nimo ang akong gisugyot nimo. Wala siya tagai mga kaigsuunan og RX o kanang resita. Giingnan siya sa doktor nga pagbasa og usa ka libro, usa ka novel. Kadtong pinakasikat kadto si Harold Robbins. Nindot kayo na siya nga novelist, nga writer. So basahan na ang usa sa iyang mga libro og unya balik dinhi og unsay imong nabati sa imong kaugalingon. Sulti ko sa tanan. Mao kadto nga miingon ang maong batanon, ko dok, libro dok, maglisod kog human ni ana kay sa kadaghan sa giswat sa maong libro, maglisod og digest ang akong utok ni ana. Di ko ni ana dok, tagai kog lain. Mao nga naghuna-una na sa dang doktor og laing ikasugyot ngadto kaniya. Mao nga ang doktor nakahuna na usab og laing pamaagi. Miingon ang doktor kaniya, abi nimo dong, ang akong ika-suggest nimo karon, ikaduha na nga suggestion ha. Oo, kutob ra ni tulo wa na ikaupat. Ang ikaduha na akong ikasugyot sa imuha kanini ang muadto ka sa sinihan. O gunya mutan-aw ka og salida. O di gani muadto ka sa inyong balay, imo mag-subscribe ka og Netflix. Oo. O gunya tan-aw anang salida nga naguluhan og The Boy. O kagabi, itanaw ko gabi. Tanaw ko gabi sa salidang The Boy. Apan ako dayong gipalong sa tunga-tunga kung murag padung naman og hadlok-hadlok. Unya mao man akong weakness. Di ko makasugakod og tanaw og salida nga horror. Pero nay horror og naong diha, pwede ra. So mao na nga gingnan siya sa doktor nga tanaw og salida nga sa Netflix kanang entitled The Boy. Niingon ang maong batanon, dok, sa salida, sus lisod kayo ko please ang akong kaugalingon, dok. Kay mahibaw na ko unsay katapusan anang maong salida ha. Giingnan siya sa doktor, ayaw pagtanaw anang Tagalog nga salida. Kay kung ang salida nga Tagalog imong tanawon, mahibaw naman ka unsay katapusan. Klaro man kayo ng plot sa mga Tagalog nga salida. Labi na ang Cebuano, labi na og pislat og ilong, Jesus, mahibaw na ka unsay katapusan anang maong salida. So katong English, ay dok, di na lang jud ko ana mga has kay nahibaw na ko daan unsay katapusan. So ingana siya ka bright. So mao to mga kaigsuonan nga miingon ang doktor, last nako nga suggestion dong. Mao ni akong ipabuhat nimo. Unsa man dok? Kani murag sakto lagi siguro ni ma-entertain na gyud ka. Mahitungod aning imong sakit og unsa gyud ni. Mao nga miingon ang doktor kaniya, adto ngadto sa karnaval. Naangadtoy acrobat. Tan-aw ngadto nya naangadtoy mubalintong, mulupad-lupad, mulag kaliwat og naga. So tan-aw ngadto aron malingaw ka. Balik din nako og kon mahuman na ka. Sige, ato dito tanaw. Nindot na nga clown, nay clown dito dong nga mo mag-sirkubalintong siya ana. Guman ana, naa siya mga pasiaw. Naa siya mga pasiaw, naa siya mga tagan-tagan. Kinsa man ang bayri. Mga tagan-tagan niya. Niingon dayon ang maong batanon, dok, wa di ka kahibaw, tama kay clown man. Abi ni mo, dok, daghan kay kog nakapakatawa, daghan kay kog mga tao nga napahimuot ug nalingaw silang tanan nako.
Kay kanang imong giingon nga clown, Dok, ako na. End of that short anecdote. Mga kaigsunan ko diha ni Kristo, adunay makita nato karon sa atong santos nga ebanghelyo ni San Juan. Gikan ining duha ka semana ang diskurso mahitungod sa bread of life, ang pan sa kinabuhi. Og gibalik-balik gayud kini mga kaigsuonan, og sa atong ebanghelyo karon tino og tin-aw nga giangko na gyud sa atong Ginoo nga siya nga gipadala gikan sa langit. Nagbagulbol man ning mga Hudiyo ron, siya nga gipadala gikan sa langit. Giangkon gyud sa atong Ginoo, walay makaadto kaniya nga moagi ni Kristo. Og ang maong maghatag og kahupayan sa kinabuhi, mao siya. Mga kaigsuonan, nan tan-aw kuno nato ron sa ato ang kinabuhi. Tan-aw nato mga kaigsuonan diha sa atong kaugalingon. Ang maong pamaagi sa atong kinabuhi nga atong naandan mga kaigsuonan. Diin anaa ang daghang mga gitawag nato nga atong angay nga makatunan. Sa atong kinabuhi, adunay daghang mga pultahan nga pwede natong katunan, mga kaigsuonan. Sa atong kinabuhi, adunay mga pamaagi nga diin kita pwedeng makalusot. Gani mga kaigsuonan, dunay napulo kasugo sa Ginoo. Oo. Dunay napulo kasugo sa Ginoo. Apan gibutangan nag ika-11. Unsa may ika-11? Thou shall not angkon. Ayaw angkon. Ayaw dawat. Kung masakpan ka, thou shall not angkon. Di gyud ka mo dawat. Tanawa ra mga kaigsuonan, ingana ta ka bright. Nihimo tag mga pamaagi aron malingaw ang atong kaugalingon. Di ba? Nihimo tag pamaagi aron malingaw ta mga kaigsuonan. We are accommodating our own destiny and our own life here on earth just to make us entertain. We created nihimo ta mga kaigsuonan og pamaagi sa kinabuhi aron ang atong kaugalingon dili na mabalisa, dili na mawala. Apan unsa may nahitabo mga kaigsuonan? We are unsatisfied. Wa ta mabusog niini. Pananglitan ni ato ka sa City Mall. Ato lang unahon City Mall. Sunod semana gaisano metro na pod. Ato kag City Mall. Nagda ka sa imong iPhone 11 Plus. Nana ba 11 Plus ang iPhone ron? Nana? iPhone 11 Plus. Unya, niadto kag City Mall. Pag-abot nimo sa City Mall, bisag pandemic, mga kaigsunan, wa ka mahadlok ni Delta, ni sod ka ngadto. Uy, pagkakita nimo nga dunay bag-o nga cellphone sa Samsung. Ang updated yun nga cellphone nga Samsung. Imo sad gipalit. Gipalit nimo. Pangutana, nalipay ka ba? Yes, of course. Nalipay ko kay bag-o ang akong cellphone. Bisag di apa ko'y latest model sa iPhone 11 Plus. Nan, pangutana ko, kung saan man na imong cellphone nga daghan kaayo, magsige lang kag selfie? Selfie ka, Nagda ka sa Escabeche? Selfie dayon ka? Na imo isad pa sa imong kaugalingon? Usaon man na nimo? Niingon ta sa atong kaugalingon, ako ning gihimo aron ko malipay. Nalipay ka ba? Wala. Giingon pa sa psychiatrist, you are creating your own angst. Unsa man ang angst? It's undetermined. Mga kaigsunan, wala nimo mahibalo dili nimo masukod ang imong kaugalingon, wala nimo masabti ang tanan mga kaigsunan. Mao ba kana ang gitawag nato
nga kalipay nga atong gipangita dinhi sa kalibutan, mga kaigsuonan ko diha ni Kristo. Mayon ta sa tong kaugalingon, ako ning gibuhat ang tanan aron kamo maharuhay. Kamo mga anak gibiyaan nako mo ngani sa atong lugar. Niadto kog laing nasod aron mo maharuhay. Uy, pagbalik niya, tinuod yun, naharuhay yang anak. Ang usa, ang kamagwangan, di pamabdusan. Ang ikaduha, naadik. Ang ikatulo, tuwas prisuhan, doon raman dire. Ha? Oo. Ang ikaupat, nabuang. Ang ikalima, kanini ang wakahuman sa iyang trabaho. Oh, wakahuman sa pag-eskwela. Ha? Ang ikauno, naminyo. Ang ikapito, naghikog. Oo. Ang ikawalo, sa minyong gusto. Kamo na yung mag-igo. Mao ba kini nga kalipay ang atong gipangita? Mga kaigsunan ko diyan ni Kristo, karon ang higayon sa pagbalik og detour sa atoang kaugalingon. Atong sulayan, mga kaigsuonan, sa pagpangutana ang atong kaugalingon, kay nganuman ang atong gihimo sa kalibutan, mao, nga nihimo tagtubag, apan waktay pangutana. Nya lisod baya na, naa kay tubag, apan waktay pangutana. Unsa may imuhang pangutana, aron ang kining tubag muhaom. Unsa man di ay ang panaw sa imong kinabuhi, para asa man di ay ang panaw sa imong kinabuhi, mga kaigsuunan, nganong imo manggayon kini gipangita ang maong kalipay and contentment sa imuhang kinabuhi. Mga kaigsuunan ko diyan ni Kristo, gitudloan ta sa atong simbahan, aron kita adunay gabay sa atoang espirituhanong kinabuhi. Gitawag ta sa atong simbahan sa pag-apil sa mga kalihukan niini. Daghan nga pwede natong kapilan nga makat-on ta sa atong kaugalingon. Mayon tagpo nga ganahan ko nga adunay mo-guide nako. Your brothers and sisters, ang imong igsuon, ang imong silingan, ang imong kauban sa simbahan, makagiya ka na kanimo, mga kaigsuunan. Oo, mayon ka sa imo, bualagad ka sa simbahan, sa imong gagmayng Kristohanong simbahan, mga kaigsunan, aron sa ingon niini imong makita og unsa ka kaimportante diha sa imong katilingban. Ang problema, mga kaigsunan, mao kini nga nikabuota sa kalipay sa kalibutan, o kining maong kalipay wala nato hisabti, kay aduna pay kahawang sa atong kaugalingong kinabuhi nga wala nato kini mahibaloi ug unsa. Angay ba nga ang tao mopadayon sa iyang panaw pinaagi niini? Dili, mga kaigsuonan. Nanginahanglan ta o Ginoo nga maoy mugiya kanato aron atong masinati ang timos nga kalipay. Ambot lang kagahapong adlaw og nalipay baka hato ang maong babae nga sales lady nga dili sales lady kun dili ka nang naa sa counter bitaw ka nang magdawat sa imong bayad. Oo, dito ko gahapon sa Konsolasyon sa SM Konsolasyon. Kay nagkuha ko sa ako ang loyalty sa cellphone, kay niabot na ang iyahang duration nga 2 years nga plan. O niya, nihapit ko nga to sa grocery na ako'y gipilit importante kaayo. No? O niya, nalinya na ko, pag-abot sa counter, ako nagibutang ang ako ang basket, akong gihabwa tong ako mga napilian nga gipalit, ako na yung gihatag ang ako ang card, ang ako ang home credit card. Akong gihatag. Nga nitanaw dayon ako ang babae ug miingon, "Senior citizen, sir." Murag namuwa akong naoy. Day, kaning akong buhok day, sa isinta na ni.
Pero kaning naong nako day, 29 pa yung taong ko. Ha? Murakog masuko, murakog kakatawanon, murakog nahilaw. Mga kaigsuonan ko diha ni Kristo, unsaon bandi ay nato sa pag-ila sa Ginoo. Miingon siya karon sa atong santos nga ebanghelyo, mga kaigsuonan. Ang mukaon sa pan nga gikan sa langit dili mamatay. Ako ang pan nga gikan sa langit nga naghatag sa kinabuhi. Tanawon kani mga kaigsuonan, kung atong tanawon, makita nato nga adunay niangkon nato. Niangkon na siya, apan nganong di pa kamudawat niya. Unsa man di ay ang imong problema. Unsay problema sa tao? Kay gusto niya nga ang Ginoo kinahanglan maoy moatubang kaniya, mga kaigsuonan. Nganuman, kay ang tao bisag itagaan na sa Ginoo, mudawat ra gyud gihapon. Bisag puno na ang anaa kaniya, mudawat ra gyud gihapon. Ganahan siya nga mahimo usab nga Ginoo. Ug unsay nahitabo nga sa atong kaugalingon, ganahan ta nga mutugkad pagyud sa kinatibuk-an sa Ginoo. Unsay nahitabo sa atong kaugalingon? Nagmaoy ta. Ha? Oo. Mayong ka, ako, assured na ko, ano man, dato na kay ko. Na ko'y sakyanan, na ko'y balay, akong asawa, gwapa, ang akong mga anak, professionals, pilot, doctor, abogado, maestro, pare, madre, inhinyero, sapa, mangingisda, labasira, kana nga mga kwad, negosyante, businessman, wala na ko'y problema sa akong kinabuhi, dato na kay ko. Nga dong, dali dong, balog bari dong, tanaw. Asa dapita na maabot ang imong mata, maunay akong yuta. Puko mo na, kumuha nga di ay ko, apil pa dito sa taas. So ingana ko, wala na ko'y problema. Sa tanan, ako ang kalibutan. Mura kag ni angkon nga ikaw ang Ginoo. Tinuod ba ka, mga kaigsuonan? Usa kabanggiitan. Si Frankenstein, mihimo siya, mga kaigsuonan, og usa ka tawo nga diin iyang gi pikas-pikas og iya kining gitibuok, nihimo siya kaparatos nga maoy mopabuhi niyadtong taong namatay. Tinuod si Dr. Frankenstein, nagmalampuson siya. Ang maong tao nga iyang gipikas-pikas, nabuhi, mga kaigsuonan. Apan unsa mga matang sa tao? Monster. Sa ato pa, kung ang atong kaugalingon maoy atong saligan, dili ang pamaagi sa Dios, mga kaigsuonan, naghimo ta og sanga ug gambalay sa atong kinabuhi. We are creating our own monster, mga kaigsuonan. We are creating our own trap in life, and we are preparing for the discouragement of our life. And someday, we will fall down into the mist. Sumao, mga kaigsuonan ko diha ni Kristo, ang pamaagi sa atong kaugalingon, wala di ay kapuslanan, walay kapadulngan, mga kaigsuonan. Usa kabanggiitan, sikat nga miyembro sa grupo Nirvana, si Kurt Cobain, mga kaigsuonan. Nagkumpos siya og usa ka kanta nga ang sulod niini ug ang unod niini nagkanayon og emptiness and confusion. Iyang gihimo ang maong kanta, misikat sa tibuok kalibutan. Milyones nga dolyar ang iyang nahalin, mga kaigsuonan. Misikat sa tibuok kalibutan ang maong gikompose ni Kurt Cobain sa grupong Nirvana. Apan unsa man sa kaulahian si Kurt Cobain, na unsa man siya, naghikog.
Meaning, ang tanan mga kaigsuunan, walay kapaingnan kung ang paningkamot sa tao ana alamang sa iyahang kalibutanon nga panghuna-huna. Dili gayud nato makabot mga kaigsuunan ang tinuod nato nga pagkatao diha sa Dios, kun dili nato tagaan ang atong kaugalingon og higayon nga atong dawaton ang Ginoo. Unsa man diay ang atong gikauwawan sa kalibutan kung imong dawaton ang pamaagi sa Dios, mga kaigsuunan. Ha? Unsa man diay ang unsa man diay ikasulti sa katawhan sa panahon nga ikaw nabag-o sa imong kinabuhi, mga kaigsuunan. Karon mao'y panahon nga ikaw mutan-aw sa kinauyukan sa imong kasing-kasing. Pangutan-a ang imong kaugalingon. Ako Kristiyanos, Katoliko, malibayon ba? Ako Kristiyanos, sumusunod ni Kristo, nangalawat matag Domingo, nanimba matag Domingo. Nakasabot ba ako sa akong pagkakristohanon? Ako Kristiyanos, Katoliko, masulundon sa mga pagtulunan ni Kristo. Nakahimo ba ako sa akong katungod sa paghatag sa uban og kinabuhi o pagtudlo sa uban mahitungod sa Dios? Mao nga karon gihagit ang mga kaigsuonan sa atong Ginoong Hesukristo o kita iyang giawhag sa atong ebanghelyo nga nagkanayon. Ang mukaon niining pan dili gayud mamatay, ug ang pan nga akong ihatag mao ang akong unod aron mabuhi ang kalibutan. Amen. Amen.